santo sa langit, nagasangya kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay puno na pag-awit. Santos Jericho, o Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang Espiritu, aron pagsantos ng mga grasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ang dugo na si Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mi pasalamat kanimo, mipikas o mihatag nini, ngadto sa iyang mga ginunan o miingon. Dawata kini ninyo matanan ug kanta, kay kini mao ang akong lawas na itukyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panahon mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iya mga kinunan o miingon. Dawata kini o Panginoon kamong matanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa pag-apo o tunay na kasabutan. Ang dugo ngay ula-alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron pagbanto kana